Tumatawa yung kapatid ko eh. Ngiti, ngiti, ngiti. Ngiti, ngiti. Ngiti, ngiti na lokal. Ngiti na. Oh, yay! Ngiti, ngiti na naman. Yay! Lalaki to eh. Lalaki. Ngiti, ngiti, ngiti. Ngiti, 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 ngiti. Ngiti. Ngiti ka na, bebe. Ngiti na. Para kay ate. Ngiti. Oh, yan. Ngingiti na naman siya. Ngingiti. Damay sa bulan na dato yun. May 1 month na siya. Pero sa Ilocano, may sa bulan. Ayun sabi sa akin ng lola ko. Pero ang sanay ko 1 month. Sa 14, mag 2 months na siya. Yay! Yay! Tawa, tawa! Tawa, tawa! Tawa! Ay, tawa ka, tawa ka. Ay, nagimas ka tawa mo. Tawa, tawa! Tawa, tawa! Tawa, tawa! Sige na, tawa ka na. Tawa! Yay! Eh, magdidilat ka naman eh. Tawa, tawa ka, tawa. Tawa para kay ate. Ay! Wait lang. Kiss ko nga, kiss, kiss. Kiss. Mwah, yay! Ganyan siya eh, pag nagugutom. Ngiti, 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 ngiti. Yay!